Bisan pa man nagpabiling green zone ang General Santos City sa African Swine Fever. Ang magbababoy nga si Bong Valdivieso kanunay ang pagpaniguro nga ana sa maayong kahimsog ang iyang mga binuhi. Kung man ako agay basi kung di man ta kasiguro ug mobalik mo gid siya, di at least nakapangandam nako. Muna nag-apply po kog hag kulira kay dako tong natabang sa kuha. Kaya ang ila lahi man ang hag kulira pero ang sintomas is pareha lang sa ASF. Pero ako kay na-apply na ko sa una, nakatabang man gyud sa kuha mismo nga mga hayop. Ang kanunay nga pagpanglimpyo sa ilang palibot, ingon man sa tangkalan sa baboy, usa lang sa pamaagi ni ini aron malikayan nga adunay makuwang sakit ang mga binuhi sa mga kagaw. Imong palibot, i-disinfect, bisag weekly lang. Pero maprotektahan na to nga dili ta basta-basta magsulod tong virus. O na sa pagkaon kinahanglan dili na ka maglamaw. I-pure feeds nimo. Kaya ang lamaw manggod kung manguliksyon ka sa palengke, wala man ta kabalo dito kung asa sila makapait og karne. Nga basi kung nakapalit sila og may sakit, natural mo adapt diri mo ako dito sa imo. Sigon ni Department of Agriculture Region 12 Information Officer Edgar Pasaol, pipila ka mga binuing baboy sa Luzon ang natalang nagpositibo sa ESF tungod sa mga pagbaha ug usa sa ginatan-aw sa mga eksperto. Mao ang pagsagol sa virus sa baha gikan sa lubnganan sa mga baboy nga adunay ESF. Kaibaluan sigon sa pag-asa nga posibleng masinati sa nasod ang La Nina. Rason nga giawhag karon sa DA ang mga hog raiser ilabi na kadtong duol sa mga sapao maagian sa tubig baha nga mag-amping sa bahad sa ESF. Sir, nahulog nga learning experience kay pwede gid na itabo ano, lalo na karon nga mosulod na ang La Nina na push yapon namo ang implementation sa biosecurity sa mga areas kung di na ay mga binabuhi nga mga alagang baboy sa Region 12 para dili na mo kalat kaning ginatawag na African Swine Fever virus. Nasayran nga pipila paghihapon sa lugar sa rehiyon ang adunay kaso sa ESF sama sa Cotabato Province, Sultan Kudarat, Sarangani nga anaa sa Red Zone. Panawagan na lang ni Pasaol ngadto sa mga local government unit Ang Regional Office po, the coordination sa local government units kung asa may mga pagabuhaton nga kaling, murag kinanglan yun nato nga mamili ta o mga lugar nga pwede nato pagabuhaton ang kaling. Dapat kanang area nga medyo nasa sa taas nga area nga hindi basta-basta maagian o baha para at least dili sa makalot. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.